Yung ka rin so pipabakal ng mga motor digdi mga idol. Apoton ka daw, may lalaki digdi. Busing! Ay. Busing! Oy, ano Ano, na digdi ito so kunyang. So sabing may pipabakal na mga motor. Ay, yung busing. Ano yung mga barago pa baga? Igo akong tuludig di yung pigbabalo pa sana. Kundi niya ako baka magliklik di sa damakan. Bada mo may magbagal. Oo na. Aron tabi siya mo busing di. Dahil ang kursunada ko kuta, ini yung bago pong ini. Ah, inay? Oh, burano daw ang. Ining ano inay? Oh, 49,000 inay. 49,000 Yes, cash inay. cash. Oh, brand new inay. Brand new. Barato de. Oh, model 2023 tabi ini motor na inay. Ay. Kaya, Alat ka, huli magaigo ni yung sarong nya. ka. Ini naman na saro 48. 48,000. Oo, libre suso. Libre? Suso. So. Oo. Kaya, Libre suso. Itong 49 na ito pala, libre rungas. Ini, Libre rungas. suso. Libre so. Wow, ini, 49,000 ini. Kaya, 49 ito, ini oh, 48. yung pala, sorry na. Oh. 49, 48. Alagad, huni ang pinaka-vintage dito sa Gabaws. Arin talaga. Ini sa gilid. Aw, ini na. Yan. Ito na ang recommend ko sa imo. Naka ito. Yan. Ay, mabagarap na bagang tukawang. Dahil maski aron kan, yan picture na original. Original? Yan. Original. Dahil pigahalin pyesa, dahil sa saladahan. Maski tukawan. Maski rulo na, iyan ang pigtataram namang original na yan. Original pa yan. Eh, panapalitan. Oo, mga 19 forgotten pa ini. Yan. 19 forgotten? Yes. Yugo-yugo mo. Di karburadoran. Ayan. Oh. Karburador. Ay, karburador talaga. Try man ma-under kunda eh. Ang gasolina kaya haluan mo ki diesel. Diesel? Iyan ang mga vintage kang panahon. Kaya ini, Ay. medyo mahal ini. Ay, mahalaan? Lugod, yan? Mahal na. Natatagari. Kuli nga, kuli nga na ho. Dahil, iyan ang pigtaram na automatic. Aw, automatic. Pag nabakal mo na, sa kanan minasara. Ayan. Aw, yan. Dahil, sige, kung gari luma namang garo. Luma man sa imong paghili, kundi mapapakinabangan mo. Kapag linuwas mo inidigi sa kuya sa kasya, makaruwas mo sa nik. Siyempre, ipapaluwas ko may malinig. Aw, papalinigon mo pa man. Mga chicks sa imo masurunod. Nagluwa. Ayan ang muyakaw. Ano? Dahil kang kwarta, masurunod sa imo. Dahil ang maganda mo mahal. Iyo. Kaya, aram mo kumangguran. Agurano ang Kaya, pira ini 49,000. 49. 48. Oh, Aram mo kung pira ini. agurano ang 200,000. 200,000. Vintage yun. 19 forgotten pa ini. 19 forgotten, 200,000. Argo kan magdilti mo to. Ang luma unang an, kundi mo naman lakaw-lakawan, Nari mo. huto sa bagwal mo yako. Ikunyan mo sa kuya, lumaw na an. Kung niya mo kayo ba daw? Ah, Daing pre na. 49,000. 49,000, daing pre na. Daing pre no. Bahala ka na magpalag ki pre no. Bahala ka na magpalag ki kadina. Mas kaya ano dyan. Ano sa lagyan set up kaya? Kaya man pala 49,000. Kaya pala Body pa sa buro-bara dayan. to. Ayan. Bade. Sige, tapag-isipan ko muna ang busing. Tagal nalilibong ka ng mga presyuhan mo dyan. Mamala, mabenta ka muna dyan. Mga